maunongon, mapinanggaon ng atong Dios. Apan igsoon, sa diyang makasala ang iyang katawhan, grabe kasuko ng Diyos. Musilaop ang iyang kasuko, ug niya sa unang panahon, sa dihang masuko siya, patyon din niya ang tawag siya. Way langan-langan, patyon niya. Mao na nga ang tawag sa on, nagkinahanglan nga kahadlukan din nato ang Dios. Atong respetuan, ato siyang ilhon, nga siya ang Diyos nga gamhanan. Siya ang Diyos tag-iya sa itong kinabuhi. Siya ang Diyos tag-iya sa tanang butang nga atong gipahimuslan nga naa kanato. Wala kita ato ani. Mao na nga ang Diyos igsoon, mahigugmaon siya sa mga tao nga nahigugma pud kaniya. Ug niya sa unang panahon, ang tao igsoon, kung walay mangulo, dili yun makasabot ang tao sa kabubukon sa Diyos. Mao na nga ang tao igsoon nagkinahanglan nga dunay mangulo, dunay leader, dunay mudumala, nakabantay mo anay itik igsoon. Kini bang mga bibi, naapo na sila'y leader. So kung mag-una to ilahang leader, ang tanan nga mga itik musunod sa ilang leader. Bisan nato igsoon, sulayan na kung magbaklay ta, itatanan ron magbaklay. Dayon ako'y mag-una. Ay kung ingna nga di mo musunod nako. Bisan pagdad-on mo na ako atong kasampiditan, musunod gid mo. Ingon ana ang tuyo sa Dios. Nga ang tao dunay mangulo. Ngano nga gusto ang Dios nga dunay mangulo aron dunay mugiya. Dunay musulti, dunay mo mudumala. Sa tanang mga asosasyon igsoon, dunay gid sila'y pangulo, dunay presidente, dunay chairman. Sa tanan nga mga department ba, departamento, sama aning ato ang LGU igsoon. So, dunay nangulo ana sa atong DNR, sa atong DA. So tanan naay nangulo igsoon. Bisan sa atong nasod, sa atong probinsya. Kay maoy mo dumala ug mugiya ana igsoon. So inana ang atong Dios igsoon. Ingon nga ako ang gibutang sa Dios dinhi aron kamo mo'y mudumala. Ako mudumala ninyo uban sa tabang sa Dios. Ug unya ako pod ang gigamit sa Ginoo nga ang iyang pulong ikasulti ninyo. Mao na igsoon, dunay pulong sa Dios igsoon nga sakit. Sa dili ta kadawat, may nga nangigop man. Pero igsoon, ang pulong sa Dios sa ikaduhang Timoteo 3:16. Ang pulong sa Dios gituga sa tao aron sa pagsaway, pagpadlong ug pagmatutok. Badlongon, asawayon, badlongon sa pa aron sa pagmatutok. Mao na igsoon, dunay pulong sa Dios sakit kayo nato dawaton. Apan dawata kay mauna ang kamatuoran aron mausab ka, aron magiyahan ka kung unsaon pagkinabuhi nga uyod sa kabubuton sa Dios. Kay ang tao dili maminaw, ditawag na siya ugahit ulo. Ang Dios mismo namulong diya sa Exodo 33 versikulo 33. Exodo 32 versikulo 33. Gitawag na siya o kahit ulo. Umabot rin taon niya diyan sa on. Ugon niya, ang pulong sa Dios, dawata kay mao ka na ang kabubuton sa Dios. So nasipyang to igsoon, dinhin nato mabasa di ay sa Exodo 32
Dayon sa 9 man siguro to. 32:9. O kunya, sa dihang masakitan ka igsoon, ang kuna, o sa dihang maigog ka ang kuna, nga Lord, ako na. Ako sa una, kung dunay magwali ganay, magwali gani, muingon di ko nga, Ginoo, ako na, uspa ko. Kanabang madinawaton ka. Eh kung dili ka madinawaton, igsoon, dili di ka usbon. Di ka mausap. Hangtod, mudangat ka lang, pulo ka tuig, wag gihapon na usap. Kay dili madinawaton. Kung doon ay isulti sa imong isikatao, dawata. Tamat po ko kinabuhi ni Lito Batirna. Gihusay na mo atong bingnis gabi, gipatawag ko ni Rumi kay ako ang muhusay ni Ruilin o ni Lito. Kay makigbulag si Ruilin, kay di nakaantos sa batasan. O na nga sa diha nga ako siyang gisultian sa iyang sayop, wakit siya niya mukuran sa mata na. Magsuroy-suroy, dili maminaw. Pero, mura siya katong nagpaalot ba. Nagpuyo rin siya. O kunya, sa dihang sakit na kaayo nga akong isulti niya, muana siya, muhapa. Muhilak igsoon. O kunya, niingon na niyang igsoon, ikaw pastor ka, pero ang imong kinabuhi, wala na usap. Dili pastor ang imong kinabuhi. Muna igsoon. Paghuman na mo ato, istoryahanay, kaako man siyang giingnan, ko pastor, dili ko, wako'y katungod nga mubulag ninyo. Eh si Roylin makikulag man. Ang makabulag ninyo kamatayon ra, sa dihang giusa mo sa kamigaon, ang Dios, mao'y naghiusa kanino. Walay bisan kinsa mga pulag. Apan, ingnon ka na ko, nga distansya sa mo. Dili mo na ako bulagon, o dili po mo magbulag, bisan magigbulag si Ruilin. So, sulay lang, nga wala si Ruilin sa imong mga kamot, o ibalwita ang imuhang kaugalingon, kung diin ka nagkulang. Moto nga, idawat siya, tugod ka inyang igsoon, di ayo-ayo po siya sa igsoon. Duhan niya igsoon, o kanyang mama. O kung niya igsoon, midawat siya sa tanan nga gisulti nako. Maunay nakabindot igsoon nga ikaw mudawat sa imong sayo. Pero dili ka mudawat, di ka mausap, hangtod matigulang ka na. Mauna nga ang pulong sa Dios, haid kaayo sama sa espada buhay sulak. Pero dawata. Manang gingon sa Tagalog pa, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag kang magalit. Ato ning usbon, bato-bato sa langit ang tamaan, magbago ka na. Okay ba iksaon? Ato daw sulayan. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit, magbago ka na. Magbago ka na iksaon. So atong basahon din sa Exodo 32:7-14. Exodo 32:7-14. Ang mic dai kisay ni mo. Ang tulga nga tagbuanan o ang sudunan sa kasabutan ang tangko. Exodo 32 na dai. Versikulo 7-14. Mayon ang Ginoo kang Moises, nakaw, pagdaliglugsong kay ang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakasala. Dali ra silang mitipas sa dalan nga gipasubay ko kanila. Naghimo sila og usa ka kanating baka sa tinunaw nga bulawan ug gisimba nila kini ug naghalad usab silang mga sakripisyo alang niini. Miingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto.
Ang Ginoo miingon kang Moises, nasayod ako nga ang gahig ulo kining maong katawhan. Karon pasagti ako kay laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa ka bantugang nasod. Apan si Moises nangaliupo sa Ginoo nga iyang Dios ug miingon, O Ginoo, nganong pasila ubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga giluwas mo gikan sa Ehipto, pinaagi sa dako mong gahom. Makaingon unya ang mga Ehiptohanon nga gikuha mo di ay sila sa Ehipto, kay buot mo silang patyon dito sa kabukiran ug aron mapuo sila. Ayaw na intawon ipadayon ang imong kasuko, ayaw usab intawon pahamtangi sa katalagman ng imong katawhan. Hinumdumi ang imong mga alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan, mingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwatan sama kadaghan sa mga bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa walay padayon sa Ginoo ang iyang nahuna-hunang buhaton ug wala niya pahamtangi sa katalagman ng iyang katawhan. Magamputa kanimo o Dios, salamat dining tagna sa kabuntagon. Kaniya usab kami o Dios aron sa pagpaminaw sa imong pulong. Ablihi o Dios ang amuang espirituhanon nga kasing-kasing mahuna o Dios nga masabtan na mong kamatuoran aron masangkapan kami Ginoo. Salamat o Dios imong paggamit karon kanato. Jesus name. Igsoon, kining mga tawhana nga mga Israelita, grabe kagahi sa ulo. Kay sa diha nga dito sila sa Ehipto, naulipon sila sulod sa 433 katuig. Grabe ang paghago nila. Naulipon sila, kung maghisgo tag-ulipon igsoon, doon na kay agalon nga mudumalan mo. Kung niya, gusto kang mupahaway, di ka kapahaway. Tingali kung magsakit sila, mapugos din sila trabaho, nga naman naamay ilang agalon. Nabantay ko ni mga domestic helper, sama ni Lilith, matod pa niya, kapoy na unta kaayo, niya lawas. Naasig ipamati, pero mo trabaho din siya. Pinaaman siya agalon. Ingon ana igsoon. Dili sila kapahaway. Kung nangaluoy kaayo ang tuwa karon sa nasod nga nagtrabaho. Grabe ka kapoy sa laing nasod. Kapoy ilang ibati. Pinaa sila'y agalon. So mauning mga tawhana igsoon. Grabe, igo na sila pagkanon. Din human, trabaho. Pagka ugma, trabaho. Sige lang ka trabaho, huway pa huway. So imagine na igsoon. Kanang 400 years. Pero na ginandugaya. Gani, 50 na ko katuig. Ito kayo naman pupos kalibutan. Ikaw maring, Lili, di ba murag dugay na gid mong pamatik. So nahunaan ang 400 kapin katuig nga naulipon sila. So kining mga tawhana, nakita sa Dios, kay katawhan ni sa Dios. Gikuha ni sa Dios. Kinsa may gisugo sa Dios nga mukuha nila og bulumala, mao si Moises. Si Moses mo'y nangulo kanila. O kunya, daghan kayong mga higayon nga gibuhat sa Ginoong Dios nga unta buhian ni Haring Paraon ang mga katawhan, pero dili yun ihatag. So naghimo nag mga milagro ang atong Dios, apan no nagpagahi gihapon si Haring Paraon. Og niabot gyud ang panahon. Kay wala gyoy gahom sa kalibutan nga makapildi sa gahom sa Dios. So gipuhian, gipahigawas dito sa nasod sa Ehipto, dito sa gingharian ni Paraon. Ug niya sa dihang nagkagawas na ang mga Israelita,
nakahuna-huna na po ang hari, wa na mga ulipon dire. Ila na pong gigukod, kailang kuha og balik. O kunya, si Moises o ang niyang katawhan. Kana bang na, kung saan nag-ingalan, ana bang na, nakulong na ba? Kini dagat, mubalik sila, masugat nila ang mga kasunduluhan ni Paraon. O kunya, giingnan sa Ginoong Dios si Moises. Moises, iisa ang imong sungkod. O iyang giisa igsoon, o napikas ang dagat, daw ang isikakilid daw pa rin. O kunya, milatas ang mga Israelita dito sa dagat nga namala. Nga ang pikas, kilid, tubig. O kunya, sa dihang nakatabok na sila, kadtong mga kasanduluhan nga ning sunod sa mga Israelita, natapunan sa tubig, timitikyo pagbalik ng tubig. Grabe kagamahanan ng atong Diyos. Gitagaan o kasuguan ng ang katong mga katawhan nga ginumala ni Moises igsoon. Una, kinahanglan higugmaon nila ang Ginoong Dios sa tibuok nilang kinabuhi. Atong hibawan dihang napulo kasugo. O kunya, kining mga tawhana walay trabaho gipagaon sa Dios. Sa kay mahibulungang butang. Hukuman anak, nagbagulpol pakit sila. Gidala ba lang mo dinhi Moises aron patyon? Wala na ba day kalubngan dito sa Ehipto? Mas maayo pa dito, makakaon ni karne. Makainom ng tubig. Apan karon gutom. Hindi din po sila kainom. Di paulanan sila og bunto. Nakakaon sila og karne. Ugon niya, dili sila mapasalamaton. Diha pa lang silang tutunlan. Sila, tanan. Nga wala nagpasalamat sa Diyos. Natuk-an o nangamatay. Nagpagulbul sila nga way tubig. Tungod kay katong nga dapit disinto. Ingnan sa Ginoo ning ampo si Moises. Mahitungod sa katawhan nga grabe ng bagulbul. Kaya wala kainom. Ingnan sa Ginoong Dios. Moises, ang imong sungkod ituslok sa bato. Sa kasugo ni Moises sa pagkabagulbulan sa mga tao. Iyang gibunalan ang mga bato. Sabi niya, nasuko ang Diyos ako. O miagas ang tubig. Ingon si Moises, ala, Panginoon mo rin ang inyong mga kahayupan. Wala din sila gihapon nagpasalamat. Nagsige rin gihapon sila bagulbol. Siging bagulbol. Gitagaan silang mana, mamunit sila. Gitagaan silang instruction sa Diyos nga mamunit sila nga igo-igo ra. Kanang dili masubra sa tibok adlaw. Ang uban ato, nagmunit og daghan kayo. Di pang sunod sa ilang sudlanan. O kunya, di pang ulod og nangabaho. Ano mga tao ba, dili di kasabot. Bisag unsaon og sulti sa Ginoo. Ikaw kasabot. So daghan kay silang ipanghimo. O kunya, sabihan si Moises, gingnan sa Diyos nga, Moises, tungas dito sa bukid. O si Moises o ang Diyos, nagsulti anay. So sa ato pa, wala na sila leader na nagumala nila. Si Aaron nga pare, mao'y gibinlan ni Moises yang katungod. Apan unsay gihimo ni Aaron? Naingon tong mga tao, kaya may lingaw, ako sila trabaho. Dili parihan nato nga mag-uma, lahi atong trabaho kada adlaw, sila wala. Kaon tulog rin sila. Pati haya nilang kinabuhi, oy, nya dito sa Ehipto, magtrabaho sila tibok adlaw, hantong pa siguro kay itong gabi, napay overtime mo to. Pero nga nung wala sila nakakita sa gibuhat sa Diyos, nagsiki lang hapon sila pagulbol. O kunya, nadugay si Moises dito, kaya ang Diyos po nagbuhat o kanang bang kasabutan diha gisulat sa papan nga bato. Wa may lingaw ang mga tao, lingaw tong mga tao nga aron buhati rami o Dios ka among simbahon.
At si Aaron po nga wa po'y buot, ingon siya nga, sige, panguha ang mga aryos sa mga babae o mga lalaki. Kapag mga lalaki sa una, napuli aryos. Kaya atong tunawon, tanang bulawan, dadaan ni kaya atong tunawon. O ilang ito na, o gihimong baka, o mao'y gisimba nila. Nga nagbuhat pagit sila sakripisyo, ila paghahalan pagit sila. O nakakita ang Diyos. Niingon ang Diyos, Moises, pagdali ka na og kang imong katawhan nagpakasala. Lahi man ang nagkasala o nagpakasala. Kanang nakasala, kana bang wala pa tuyua, wala na sayod sa kamaturan, wala pa tagay o kasuguan o balaod. Mo na nakasala. Kaya wa man nasayod. Pero kung nagpakasala, nasayod na sila sa balaod, pero inapang gisupak. So sadyang nanaog si Moises, nakita dito pa lang si Moises sa purtahan, sa tulda. Nakita nila nga, sadyang kadulong siya, na nagsimba ang mga tao, kabanha, kagahog. Grabe nilang pagsadya, pagudyaka. Paglantaw ni Moises karon, kay doon na may nating baka nga ilang gisimba, gahapa-hapa sila dito, galudluhod, gasayaw-sayaw ang mga tao dito. Giilisan nila ang matuod nga Dios sa Dios nga ilang gibuhat. Hilabihan kasuko ni Moises. Ug unya sa kasuko ni Moises nga gidala siya og katong kasabutan o balaod nga gisulat dito sa papan nga bato iyang gibundak. So una, ang Dios mo'y nagbuhat usab atong, ang Dios mo'y nagsulat mismo atong papan nga bato nga gisulat dito. Gidakdak ni Moises. Ug unya, grabe kasuko ang Dios. Ningon ang Dios, misilaw mga akong kasuko, nining mga tawhana. Ako silang sinutan. Ako silang tagaag katalakman. Yang patyon. Si Moises nga nangulo ug nabudumala, nangalyopo og nagpakiluoy sa Dios nga dili laglagon. Kay unsa unya ikasulti sa taga-Ehipto, moingon unya sila, gidala lang diay nila dito aron patyon ang mga tao. Ug unya niingon si Moises, hinumdumi si Abraham, si Isaac ug si Jacob nga imong duna kay gisaan nila, nga imong panalanginan, tagaan mo sila kaliwat sama kadaghan sa bituon. O igsoon wala di padayon ang plano sa Dios. O nagpadayon ang kasuko o kalikot sa Dios ngadtong mga tawana. Mao na niingon siya dinhi sa Exodo gihapon 32, 33. So ang ilang ngalan di ay, kung sa diha nga masuko ang Dios, papason sa listahan ang ilang ngalan. Wadon. Kung nagpakiluoy na po si Moises, ipalayo kong basa dahil, Exodo 32, 33. Ang ginumingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala ka na ako, mo'y akong papason. Sa 32, musugo dahil, hantod sa 33. Apan pasayloa itawon sila sa ilang mga sala, kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. 33. Ang ginumingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala ka nako, mao'y akong papason. Hallelujah. Si Moises igsoon, sagol pang luod niya ha, pero nagpakiluoy siya sa Dios. Kung dili nimo sila pasayloon, papasa na lang akong ngalan sa listahan. Unsay gitubag sa Dios? Ang nakasala kanako, mao lamay akong papason ang ilang ngalan. Papason igsoon. Mao na sa atong kinabuhi igsoon, ingon nga nangalagad kas Ginoo, mag-amping ta nga dili ta makasama. Kung unsay commitment nimo sa Ginoo, buhata. Ayaw pagyasa. Kay masuko ang Dios
kung dili ka mutuman sa Panginoon. Mauning mga tawhana igsoon nga sa diyang nakasala sila, ingon ang Dios nga papason nako ang ilang ngalan sa listahan. Nang kung mapapas ang ngalan sa listahan igsoon, dili na katawhan sa Dios. Wala na ilapot ang Dios. Mao nang mga tao igsoon kung mabackslide na ang mga tao igsoon, dili na sila mutuo sa Dios. Dili na sila mutuman sa kabubuton sa Dios. O ang Dios masupok na gid nila. Mao nang maluoy ka ito sa mga tao nga dunay mabackslide igsoon. Kay ang kalikot-kot sa Dios, grabe. Mas maayo pa nga wala pa sila nakahibalos kumatuoran. Mas maayo pa nga wa sila kasugod pagpangalagad sa Ginoo kaysa dihang nakasugod sila nakahibalo sila sa kamatuoran apan nagbuhat gyapon sila og sala. Masuko ang Dios. Inay ang ilang ngalan nga nasulat sa libro sa kinabuhi. Papason sa Dios ang ilang ngalan sa listahan. Dili na sila sakop sa pamilya sa Dios. Maong gihapon din sa Daniel igsoon. Daniel 12:1. Mga itong panahon. Sige. Ang anghel mipadayon pag-ingon, unya ni adtong panahon na motungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga mao ay tigpanalipod sa imong katawhan. Unya moabot sa ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod nga sukad masukad. Wala pa gayud mahitabo apan ang tanan sa imong katawhan nga ang ngalan gilista sa basahon sa Dios maluwas gikan niini. Moabot ang panahon nga malisod nga panahon motungha si Miguel. Ang hari ang kanabang silbi pangulo sa tanang mga anghel. Muanhe dinis kalibutan aron sa pagpanalipod. Tungod kay hilabyan na katalagman nga moabot diri grabe ng kalisdanan nga sukad wa pa gid nahitabo. Pero ang tanan nga nalista ang ngalan diha sa basahon maluwas tungod niini. Sa ato pa di ay kung ang atong ngalan nalista igsoon accepted ka igsoon. Wala kay lapot sa katalagman nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Mao nang balihog kong basa sa Salmo 123, 1 hangtod sa 8. 121. 8 hangtod sa 1 hangtod sa 8. Milantaw ako sa kabukiran ug nangutana, diin magikan ang akong panabang. 2. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. 3. Dili niya itugot nga ikaw madakin-as, dili matulog ang imong tigpanalipod. 4. Ang malalaban sa Israel dili gayud magduka o matulog. 5. Ang Ginoo magbantay kanimo, ang Ginoo anaa sa imong kiliran aron sa pagpanalipod kanimo. 6. Ang kainit sa adlaw dili makadaot kanimo ingon man ang dan-ag sa bulan panahon sa kagabion. 7. Ang Ginoo manalipod kanimo gikan sa tanang kadautan. Ampingan niya ang imong kinabuhi. 8. Ang Ginoo magbantay kanimo bisag asa ka o bisag unsay imong buhaton gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Praise God. Pagkanindot sa saad sa Ginoo. Murang ingnon kanako igsoon pabilin diha sa grasya sa Dios. Abi ninyo igsoon, matagwali, maminaw ko, rapture, kanunay buwan. Kanunay may ipahimangnuan ni Pastora Aliman. Kaya kining rapture igsoon, ang makadungog raon niya sa trumpita, maura unya'y mabanhaw, o maura unya ang marapture. So doon ay katong mga naguna nato nga mga Kristohanon sama ni Arlet, maablin niya na iyang lugnanan. O katong nangamatay, dili maguna sa mga buhay, kung dili magdungan. Kung maabtan ta sa rapture, igsoon nga gasimba ta igsoon. Dili na ta kaulit sa tuwa. Musugat na ta diha sa kapangyarihan. Tingali din sa kalibutan, daghang kalisdanan. Grabing mga pakantos. Usahay igsoon, ako igsoon, mapuno ko sa problema.
Labinag magkinahanglan nagkwarta. Dunay time igsoon, grabe naging ko kapungot. Nasuko na ko. Balik, patubang ko kaligo ato igsoon. Ning santop sa kong nahuna ang ilabihang kalagot. Gibunal na ko ang kabo igsoon. Tungod sa kalagot na ko. Apan salamat sa Ginoo. Kaysa diyang gihimo na ko to igsoon, ning abot ang ilabihang kasubok na ko. Ang akong kalagot, nipuli ang kasubok. Nangayo kong pasaylos, Ginoo. Munang soon, usahay makaingon ko. Kung Ginoo, kuhaan na lang ko, aron makapahulay ko kay dunay time igsoon nga wa ko kasabot. Nagmatabaka ko og natulog. Sa diha nga ang tao nga tuwa na dito sa Ginoo. Grabe ang kalipay bation sa tao. Grabe kalipay, dili matungib ang kalipay kung tuwa na tas Ginoo. Mao nang nakaingon ko Ginoo, kuhaan na lang ko. Kay daghan kay kung problema nga giatubang. Pero sayop ang akong gibuhat. Kay tuna pa'y mas dako pang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kanako day. Mosantop sa akong nahuna igsoon. Ang Isaias 49 versikulo 6, palihog kong basa day. 49 versikulo 6. Mura naulaw ko sa Ginoo igsoon. Maingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton nga akong gipabuhat kanimo aron pagpabangon sa mga bantay sa banay ni Israel o sa pagpahiuli sa nahibili niyang katawhan. Himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran aron ang akong kaluwasan mudangat sa kinasukuan sa kinasuukan sa kalibutan. Mao nagsuon na ulaw kay kus Ginoo kay mi-plus na ako ang maong bersikulo. Ikaw Ginoo pasaylo ako. Naulaw kay ko igsoon. Mao na nga nakaingon ko nga talawan kay kong pagkatao. Unya, niingon siya sa pinadayag 3:5. Pinadayag 3:5. Ang mudaog bistihag puti ug dili ko papaso ng ilang ngalan sa libro sa kinabuhi. Sa tubangan sa akong amahan ug sa iyang mga anghel, ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Mo na nga ang kunon ginta sa Dios. Ayaw tuguti nga ang yawa mo'y muangkon nato. Tuguti nga ang Dios muangkon nimo. Doon ay panahon igsoon, maabot ang tentasyon, pwede na makigbatok ka. Daghang klase sa tentasyon igsoon nga makasala ta. Pero ang kuna, ikaw Satanas wa ka nay luna nako, kay anak nako sa Dios. Ang kuna nga ikaw anak na sa Dios, aron dili ka among-amungan sa yawa. Mo na gitong sa wali pa ni Pastor Kusmi Walawala. Ningon daw ang anghel sa Dios. Ginoo, doon na may tao nga nagkanta, pero di man makatarong og lakaw. Ingon ang Dios. Sige, adtua daw klaruhan ako ba na? Gakanta magha na, gadayeg nako. Tenge adto sa anghel. Ingon siya, uy, dili man din sa Ginoo. Balik siya sa Ginoo, dili man din imuha. Ngano man, hubog. Di, naapoy tao nga. Grabe po siya magkadaig si Ginoo. Grabe yun. Magpasalamaton sa Ginoo. Sa Ginoo na may nagdaig po ni mo, grabe po pasalamat ni mo. Pero naamay giumum sa baba. Nga puti. So, sige, adtua daw. Huwag akuha ba na? Pag-adto dito, uy, gao mo magklayo. Ibalik na po siya sa Ginoo, dili na imuha ay, kaya nandigarilyo. Sa mo ba? Manay soon,
Hulaw bigit kaayo kay matag usa nato natay mga anghel. Atong nabasa din sa Daniel 12. Karon po sa pinadayag mao gyapon. Nay anghel nga gamantay nato igsoon. Ulaw kayo sa tanan natong buhaton makakita ang Dios. Kay gikuyog-kuyugan ta siyang mga anghel. Sa tanan natong buhaton. Ug namakakta ang Dios nakadungog. Panigsoon, bantayan nato ang atong kaugalingon. Hebreo 3:19. Unsa ning tawhanang mga gikuha kay doon nagisaaran ni sa Dios nga dadon sila dito sa yuta nga tabunok kayo. Abunda kayo sa abot. Katong yuta awa pag ito'y nag-ugman ato. Busa nakita nato nga wala sila makasulod kay wala man sila mutuo. Wala sila nakasunod kay wa man sila mutuo. Gahi lagi kulo. Nan kung dili ta mutuo sa gisulti sa Dios, dili ta mutuo kung sa gipabuhat sa Dios nato, dili kita makaadto sa dapit nga gisaad sa Dios. Mabilin gyud ang tao unya sa rapture. Abi ninyo igsoon, kas-ara ang rapture. Dili na mo balik pa. Sa ilaming Bible School igsoon, ang among gitun-an mahitungod sa rapture. Ogon niya, ang marapture katurang makadungog sa propeta. Ang dili kadungog pilin. Pero makakita ang mga tao sa pagpadayag sa anak sa tao na mao si Jesus. Ogon niya, diha sa kapanganuran, ang mata ko sa mudawat sumala sa atong mayong binuhatan. Ikaduhang Korinto 5:10. Mudawat ta, aduna tay kuruna nga bulawan. Dili tong kuruna nga virus sa una. Kuruna. Basin kurunahan unya tagtunok kung di ta maapi unya sa rapture. O kunya, katong dili madala sa rapture igsoon, unsay mahitabo? Dunay kaguliyang sa kalibutan 7 ka tuig. Gubat, gutom, kamatay, linog, tanang klasis katalagman, kanang buntura, mupingki na dito sa 4-4. Unya, wala na ang presensya sa Dios, wala na ang balang espiritu sa Dios. Ang mga tao niya ng panahon kay sirado namang kaluwasan, kay naaman ta sa grasya karon, muabot ang panahon dili na grasya ang ihatag sa Dios. Disgrasya na sa tanang mga tao. Magsakay og sakinan ng mga tao, mga bangga, mga buak ng mga ulo, mga bali, dili mamatay. Mangandoy ang mga tao, kamatayon, dili mamatay. Sulod sa 1,000 ka tuig, nilang angtos sa kalibutan. Apan ang mga balaan nga gidala na sa Dios dito sa iyang gingharian, malipayon sila hangtod sa kanturan kauban nila ang Dios. O human sa 1,000 ka tuig, hukma na ang kalibutan. Kay si Satanas baya na sa rapture igsoon niya na panahon na si Satanas anak gapuso na og human sa rapture buhian na pud si Satanas 7 ka tuig ang grabing kasamok sa kalibutan. Og unya pati bulaagon niya ang mga katauhan, ang mga tao musimba na sa larawan, musimba na sa mananap. Ang mga tao, maningabuhi ng gihapon sila sa kalibutan, pero wala na ang panalangin sa Ginoo. Human sa 1,000 ka tuig nila, kining maong kalibutan, sunugon na. Unya, doon na may magpapunggot ang nagliog. So kato sila, maluwas pa to sila. Pero, ingon ani,
Wala man gani mutuo kaayo karon nga naatas grasyas Ginoo nga naa pang espiritu sa Dios. Unsa nakaunya kung wala na ang espiritu sa Dios? Wala na ang presensya sa Dios nag-uban sa tao. Pero doon na pa'y mutuo sa Dios. Ang ubang mga tao na tungluhon nila ang Dios sa kasuko. Kay gusto na lang silang mamatay. Mingon sila, bukid, tabuni ko, aron ko mamatay. Pero dili sila mamatay. Ilang tungluhon ang Dios. Balikason nila. Human ana igsoon. Sulod sa usa ka libo ka tuig nga maghari ang Dios kauban nato. Ipakanaog na niya ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. O niya, magpuyo na ang tao nga malipayon, malinawon. Dili na ta maghagok. Makakauntas ta ng klaseng pagkaon nga wala na to hagoy. Nangandoy ka ba niya na igsoon? Nooy kayo ang mga tao nga dili madala sa rapture. Mao na ingnon ka na ako igsoon kung nakapadayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo padayon. Ayaw palingla. Tingali kung doon na kay kalingawan karon ingnon ka na ako. Wada na igsoon ayaw kay bayno. Ang kinabuhing walay katapusan. Kay kung hayahay ka dinis kalibutan, moabot ang panahon igsoon. Kanang kahayahay nimo mapulihan ng kalisod. Mapulihan na kung walay kalipay. Lunlon kasakit ang mahiaguman sa tao kalibutan. Mananga kaingon ko, maglantaw ko sa mga tao karon relax na kayo. Apan ikaw kako nga nasayod, makaingon ka, Lord, luwasan ng mga tawhana. Kaya kita nasayod. Ignon ka na ko, igsoon ko doon na kay higala. Doon na kay parinti-sulti, bahalag ignon kanilang nabuang. Ang importante, masultian sila. Aron di ka paninglan. Ezekiel 3:18. Grabe ang Diyos, anak. Mao na akong gikadlukan, basahan ni Ezekiel 3:18. Mao na gikadlukan ako. Nga dili ta makasulti. Kung moingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka. Ug unya dili mo siya pahimangnuan o abnihon sa pagbiya sa dautan niyang Kinabuhi, aron maluwas siya ug ang maong tao mamatay kayo dihan sa iyang pagkadautan apan ikaw ang paninglan ko sa iyang kamatayon. Kita ang paninglan sa iyong kamatayon. Mao na nga, ikaw igsoon nga nangalagad sa Ginoo ayaw pagpakainom. Sulti siya. Magamit ka igsoon, gamiton ka sa Dios. Ako igsoon, gikaminusan ako kung kagalingon sa una. Bisan gani sa pag-atubag mga tao, dili kong ganahan, kay nga naman, ubos-ubos kong kagalingon. Pero di ay, wala di ay na pagranduhay. Musulti lang ta sa kabubuton sa Diyos. Kay gamiton kita sa Diyos. Ayaw kaminusi ang imong kagalingon igsoon. Mao na niingon siya sa Marcos, gitudloan ta diri. Marcos 12. 29 hangtod sa 31. Unsa ni himuon nato igsoon aron masuod ta sa Dios? Marcos 12, 29, 31. Natubag sa Jesus, mao kini ang labing mahinungdanong sugo, pamatay Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao gayud ang Ginoo. 30, kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong puso. 31. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Mao na igsoon, higugma ang imong silingan. Higugma ang imong sigataw. Apan unas tanan higugma ang Ginoo sa tibuok nimong una-una kusog kalag. Higugmaon nato ang Ginoo. Kay kung nahigugma ka sa Ginoo igsoon, ang Dios po nahigugma nimo. So na igsoon. Doon ay mga tao igsoon, tagai og pagmahal. Tagaig atensyon. Tagai siya sa tanan.
di ba, ang iyaha pong pagbatik nimo, grabe po ang iyang pagbatik. Mahigugmaon ka ipon siya nimo. Pero tagay siya, huwag may pagtagad. Tagaan ba kanyang may pagtagad? Dili po. Ingon anak ang Diyos igsoon. Kung ang Diyos imong higugmaon po ka sa Diyos. Sa tibuok nimong puso, kalag sa labutan. Higugma ang Ginoong Diyos. Mao na nga niingon siya sa unang Juan 4:8, ang wala na higugma sige si katao, wala na kaila sa Dios, kay Dios gugma man. Sa kapuslanan nga maingon ta, nahigugma ta sa Dios, apan wa ta nahigugma sa kundi si katao. Gitawag tag pakakon kay wala magalit ta nahigugma sa tao nga nakita nato unsa pa ka ang Dios. Ningon siya sa Juan 13:34-35. Unsay giingon niya sa Juan 13:34-35. Nagahatag ako kaninyo usa ka bag-ong sugo nga mahigugmaay kamo ang usag-usa maingon nga ako nahigugma kaninyo nga kamo usab maghigugmaay ang usa ug usa. Sa 35 tungod niini ang tanan makailanga kamo akong mga tinun-an kung kamo maghigugmaay ang usa ug usa. Handang ko dahil sa Juan 15:9-12. Mao na isaon, sa diha ay nga kita maghigugmaay, sa dihang duna tay panaghiusa, duna tay pagsinabtanay, nahibalo ang tanan nga kita mga tinun-an ni Kristo ug naa kanato ang kamatuoran. So dili na kinahanglan igsoon nga magdinautay tayo nga sikuan mauni mauna. Dili na kinahanglan igsoon. Kung unsay sayop nga nakita nimo sa imong isigataw, yampo. Yampo igsoon. Kaya ang Dios nga nagtan-aw kanimo, makaingon, ako gid mong anak. Sige ng Hesus mainang puon, kinahanglan maliwag po tayo igsoon. Sige ng Hesus, dili karpuso, dili hambugiro. Sige ng Hesus mahigugmaon. Gusto sa Dios nga may sama punta niya. Sa 15 dahil. 15:9 hangtod sa 12. 1:15 Oh. Nahigugma ako kaninyo ingon nga amahan. Ang amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Jis, kung tumanong ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. 11, gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. 12, kini mao ang akong sugo. Paghigugmaay kamo sama sa ako nga ako nahigugma kaninyo. Igsoon. Kung imong una-unaon ang gugma sa Ginoo pagkanindot. Unsay hinungdan igsoon nga ikaw magkabati sa presensya sa Dios. Sa dihang magunahuna ka sa kaayo sa Dios, dili kalikayan nga muhila ka. Muhila ka tungod sa gugma sa Ginoo. Tungod sa kaayo sa Dios. Busa pabilin mo sa akong gugma. Ngingon nga ang akong amahan nahigugma kanako ug ako nahigugma sa amahan. Kung pabilin ka mo kanako o pabilin ka mo sa akong gugma. Egsoon, ayaw tuguti nga ang gugma ni Ginoo mawala diha kanimo. Tuguti ang Dios nga ang gugma magpabilin diha kanimo. Kay kung ang tao mawad-an na gani gugma sa Dios, dili na gid ganahan. Bisan pa kung saon mo nagsulti. Hallelujah. Kumanindog ta igsoon. Hallelujah. Nagingon ang pulong sa Dios. O dunay usa ka istorya igsoon. Paminaw igsoon. Dunay usa ka istorya. Dunay usa ka agalon nga niingon sa iyang mga sunugoon. Sige lakaw mo
panguha mo basura nga mapuslan pa. Kung dadaan diri kaya akong hinluan, kung sadyang mahinlo na akong sudlan. Bilakaw ang mga sunugoon. Ug niya, nanguha silang basura nga masudlan pa, nga mapuslan pa. Ug ilang gidala ngadto sa ilang agalon. Ug niya, gihinluan siyang agalon, human na hinlo, gisudlan, aron magamit. Kita igsoon, kuno na igsoon. Sama tas basura. Paminaw. Sama ta sa basura sa unang panahon. Nagabantay mo basura igsoon. Kining basura di na ni mapuslan sa diyang ilapay nimo di na mapuslan. Pero gipunit ta pagbalik sa Dios. Iyang gihinluan siyang dugo, gihugasan. Human niya gihugasan, iyang gisudlan siyang balang espiritu aron ta magamit igsoon. Ingon ana ang atong kinabuhi sa unang panahon. Orang ayaw kami nusi ang imong kaugalingon igsoon. Ayaw kami nusi ang imong kaugalingon. Kaya ang Diyos mo'y naghinlo kanimo. Ugon niya, gisudlan ka siyang balang espiritu aron magamit. Og ayaw na balik ngadto sa basurahan igsoon. Huna-huna ang gibuhat ni Jesus kanimo. Bililhon ka. Pinaka-espesyal ka sa Diyos. Gihigugma ka ni Jesus. Hallelujah. Sa kong gihanyo ang music team sa pagtuon ni Ari. Oh God. Hallelujah. Itong katahon kong manay. Ito mo kong corona na. Praise God.